Usa ka pekeng dentista ang nasikop sa Criminal Investigation and Detection Group sa Bukidnon. Sulod mismo sa iyang balay sa Malaybalay City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Nagpahigayon og entrapment operation ang Criminal Investigation and Detection Group Bukidnon sa usa ka balay nga gihimong dental clinic sa San Jose, Malaybalay, Bukidnon. Kinihuman gireklamo ang usa ka babae nga nagpailang dentista. Sumala sa kapulisan nga pipila ka mga pasyente na kuno ang midangop sa buhatan sa Philippine Dental Association Bukidnon Chapter tungod na biktima sa maong babae. Still we are continuing. Actually natay uban nga mga gipang reklamo pa. So we are still waiting for the procedure nga atong i-verify sila kung legitimate ba jud sila nga mga dentist, and if not, ang Philippine Dental Association will again go back to us, then eventually we will conduct the operation. Ang suspect nailhang si Shaira Madaya, kinsa dili di ay tinuod nga dentista, inay usa ka education student. Sikop sab ang assistant niini nga si Jamel Madaya. Gawas sa nagaibot kini og ngipon, nagataod sab kuno ang suspect og DIY braces. Bisan pa man walay saktong mga kagamitan ug hugaw ang palibot. Dili matud pa otorisado ang suspect nga mohimo sa maong mga dental procedures ug delikado kini alang sa mga mabiktima nga pasyente. Ang ilahang mga patient mo dulog sa ilaha, usahay nangaguba ng ilang mga ngipon, ma-deform, usually ing ana. So very dangerous on the part sa mga patient nga mabiktima nila. Na-recover sa kapulisan ang klase-klaseng kagamitan sa suspect, lakip mga DIY braces. Kasong paglapas sa RA 9484 o illegal practice of dentistry ang atubangon sa mga dinakpan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.